Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Carlin, ginaingon, wa ako magunahuna nga bulingan ang akong pagkabana. Kay kontra ko gyud ang paghimo og bati. Apan ambot ba saboy? Nadamang gyud ko. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga dili gyud ako mahimong may kalimtan. Salbahis, babayhana. Gipaista din sa bay, nga libre tanan. Unya gikawatan, pagyunta. Asa na, igo na yung taong sa paghilak ni mo, Marta. Usa ka na to, anak. Nga dili mag-isa muangkong nga siya nang ilabot sa kwarta. Ako bitaw na siya ikiha. Ipatawag sa barangay. Di man pod ka. Kay mauwaw ka kay sakop na siya sa tong pamilya. Ulagi, imo ra magusyang pag-umangkon. Kung lain palang gutong tao na siya, no? Mangusugi ko. At mapriso siya. Sa tanan, kung pag-umangkon siya, yun ang pinakasalbahis. Grabe. Kalimtin lang. Mo nang wiigsuon niya nga mopadayon niya. Marta, kalimtin lang tanan. Ang kwarta, makitaan pa. Pero kung atakiyon ka diya sa simba ko lang, no? Kana mo ilabing bati. Hilom na o ilubong na ka na sa kalimot. Ay, salamat. Niuno na siyang pagkilag si Marta. Huwag tuwa na sa banyo. Naligo na. Ay. Tukar banggana ako sa eksda. Inigawas niya. Turjakon ko ni. Lamian na yung i-jir-jir. Nagatubang ka manggo diha sa banyo, Dong Carling. Nagpaabot kang mugawas ko? Maligo ka? Human ako kaligo, day. Ikaw ang tuyo ko. Ha? Uy, kung sa may mong tuyo na ako, may isugo ka na ako, ha, Dong? Day, Marta. Wa ko isugo ni mo, day. Oh, ako sugot. lang, jirjiron talang yun ka. Ang mo ni tuyo ko mo jirjir ko ni mo. Tanas kwarto, day. Ay, naging ikuan sa imo, day. Kwarto, Carling. Bagong kaligo ka na, day. Dong, sukat ko nagminupos ba? Uy. Wa namang gid ko'y gana ng butanga. Uy, wa na gyud na lami para nako ay. Ako pa man mo kupus. Bahala na yung dili ka ganahan ay. Tanas kwarto, tanabi. Dali na. Ay. Ipabuton ko ni diya sa imo, day. Dali na.
kaligo. Kaunon tayo. Tabisan. Mukuyot na ba? Kuyot na ganila may yapong kaunon. Na, wa na jud na ilami karling. Ano yung lami? Lahi ra jud ka ni ato, so pa ko magminopos karon Ano, be? dukaon naman ko. Ay, kuoton ko ni maayo, be. Kuoton ko ni sa kundila. Lugiton ko sa kundila. Aron, Sa gilukan. tumot pa nimo imo ikuot. Wa na gyud lami ta. Ito ko yun. Isag magunsa ka pa dihag bagno sa nang imong dila. Wa na gyud lami karling. Ako na ni ko ang ako ada ni. Ako na ni ko ang ako. Hindi na nindila may kay niko sa kumbrip eh. Ready na ni. Ready na ni. Ibilan ni mo de. Ibilan do ka pa abi nga. Agay uy hinaya uy mabilwa masampaatan nimo mapiang ko uy. Karon Agay uy natiyo na kini. na samot ka wa gyud lami. Uy. Magluto ka pa dito linat ang baboy makahigo pa tag init nga sabaw. Do ako'y gisod sa ref nga karning baboy ay lakaw. Unda nga na ibta ng imobilot pagluto dito. Lami kay higop og linat ang baboy. Hapit ako ni, hapit ako. Atapa. Ay, sige hapit unya wa pa jud. Dali ana oy, kinaglain ng akong tiyan mag-CR ko. Dali ana Karleng. Mao ba, pre, Karleng? Sukat dag menopos pare Marta, di na siya ganahan og sex? Mao lagi pre, sus. Sa panahon nga gamiton ako siya ba. Ako rin yun ang ganahan taon. Ako rin malipay. Mura ako nagig-sex o statua. Talay. Ako kasawa, pre, bisag tulo na laing ipot. Oh. Maray mo ba? Ang imo, pila na kabukipon ni mo. Oy, opat naman lang ni. Pito na di tanda na mong ipon. Ang ano man din, Mari, ha? Sabi sang na minopos na siya. Uga na kayo. Ako na lang gunang butang tuno ang iya pero ganado pa man kaayo siya storjak taon. Siya pa magalibang hagad akong 6 taon kon ganahan siya kanang mahigdami mag-sex din me. Ako na libalibad pre oy kay wa na lami ako asawa oy. Lain na lagi pre. Kunot, kuyamot, o sana, kuyunot na kayo. Kuyunot, astan. Sa batanon pa ng babae gimintin ako karon pa. Uy. Kana bang batanong babae gimintin ako karon ba? Bayano. Ay, kang labiya, pre. Ngabit ko batanon, pre. Nindota lagi. Usa di. Tagabanawa. Ay, tinuod kita. Nanggabit kag butanon, pre. Oh, pre. Ikaw bang pangabit lang, pangabit, pre. Ha? Pangitag batanon, pre. Pangabit o batanon. Nindot ni ko na tambaga na. Pwede na eh. Kana may buhat na, pre. Ngabit pangali ko. Nga, ganado pa sa sex ako asawa, pre. Ikaw, pagkataon nga. Wala na'y ganas, mari. Bati sa daan ng gamit ang asawa. Wala na'y gana. Mura naman sa tang naggamit ang nagbabay nga patay. Ay, ambot lang kanin ni pre eh. Oh, saman. Sabi mo pre, mauwa mo ko sa kong mga anak ko taon. May mga anak na ko pre. May anak na mi. Minyo pa. Nga. Naglain nagpuyo. Dagan na apo eh. Mura magdiligin ako kayang buhaton pre sama sa imong gibuhat ba? Okay. Dako na kayo saan ang ibuhaton pre. Ha? Saan as langit pre. Uy. Oh, ba? Bisan kiunsa ko kuna-una, no? Di gina ko makaya nga mga bit ko. Hinimba ka itawon ko, eh. Kunya, muna buhaton ko sa kong asawa. Ay, bahala na nagmurag statua ni kong asawa, eh. Kung gamiton. Ang importante, nga makagawas lang ako, gana sa sex. Doon ako sa bahay. Uy, hala. Kanang, auto nga
parking sa gawas. Des tungod sa mong gates ba? Ala. Kanang auto nga parking diha. Sa among bahay. Auto man na ni Elmer nga among anak. Duaw di sa ninyo? Dis bay? May nun. Basin iyang gida ang duha niya kanak. Manak nini kayo na nun, makahangop lagi ko sa akong mga apo. Sugot na lang pa, Bi. Nga anhe mo istar sa inyo ang igsuon sa akong asawa. Kung madawat na kuno siya siyang gi-applyan ng trabaho, mangita ko siya og kaabangan nga kwarto. Pero dili man siya masugot ang imong usawa. Nga adto kini paistaron sa inyong bay, ha? Ay, ambot niya pa, oy. Gwapa lagi kuno ang iyang manghod. Ug hadlok siya nga akong kamangon. Unya, kanara ba kuno iyang manghod? Dali lang siya kuno na madaglaki. Oh, may okay magkasay mama ni mo, Marta. Upa. Oh, niya. Okay man si Mama. Tuwa man gani sila slimi sa Tereso, nagstoryahanay. Nagpaabor na lagi si Mama sa imong pagsanong. Nala, okay ra ko. Dili na to balibaran ang tao nga nagkinanan sa atong tabang. Alsa, nakita ka nakakita slimi si mo ha, pre, ha? O, pre, oy. Oy, bayan. Naligo magud ko sa banyo. Unya. Unya, wa ko manglak sa komputahan sa banyo. Kalibita na si Todd dito. Gisuod ba ni kalit komputahan nga wa malak ba? Sus, kita gini nga ako, pre. Kita gini. Timing ra ba kayo nga kung nangisog ang ako amor na tulisok ba? Baya, no? Mura ra ba sa tao nagidakos bata ni mo? Forbida, no? Murag buktong sa bata. Basaywa na to katuog taon sa sige hunahuna sa imuha, pre. Kadra ba atong itabuha, pre? Pero na ako nakita ang ako, aba. Nya, pirmis ako nakakita niya nga, pero may mapantira siya. Dime? Oo. Nga, wa ang ako asawa. Timing yun. Ba? Baya, no? Gusto na tingalin ang mutilaw si Muha, pre. Birahi, pre. Ha? Garasya na ka na nga. Midool sa imong panimay. Birahi na, Karling! Humanadyo kong ligo. Si maning akong kano si pangisog na. Wala ba niding ako sawa? Ay, bigani, bi. Dili na ako mag-brief, bi. Magkinamot ako. Kinamoton tani. Mike. Mike niya ka, Marta. Lemi? Ikaw ni Ayaw pagsulo og duwa ng imuha. Dako og taas baya ng imuha. Nahibaw ko ka jujuron ka na ako. Huwag ka na, imo mo kung gikalitan o ako sugaw. Huwag ko sa niya, huwag ko sa. Bebe, huwag ko sa. Sa kada kakita ko sa imuha, nangandoy ko nga makatilawan na, Noy. Dili ta din niya, tanis katri, anong kapras na ta. Arta din, baby, huwag bita doon yung kong asawa. Tanagay yun. Atas katri, lamian na ikuan, Noy. Kami ani mo ana. Humuta aning imo, eh. Pirmin humuto. Humuta. Nami isimuto. Kabusok ba ani, eh. Ay, cute kayo. Baba. Virgin na ya, tulog ka lalaki na may agi, ana. Pero, gagmay ang ilaha, compare sa imo.
Mutakom mangyapon. Maganita ko, be. Katambok, kataas, kanindot, kamuton. Agay, kalami. Kalami, limi. Paslak na ng imos ako, Noy. Lami, ana, oy. Ipaslak na. Paslak. Oo. Pandali ang tanig, ha? Karoon na. Kana, ready na ko, Noy. Okay, bilang na gimay, ha? Kini. Kana, grabe ka sakit da kadako. Sige, pakuski. Paspasi. Iduot ta, mas ginawa ipaslak, ihansak. Gidang pa na ulam. Ganan. Bay na itabo ginamo ni Limi na itong higayon na. Pwerteng luyaha ginako kay upat ka raw may akong nahuman sa natabo namo ni Limi. Nagkarelasyon gud mi, duha si Limi sa hilom. Ug lipay kay nga ko asawa. Wa na ko magagamit niya. Purta sa taon niya, pasalamat. Gawa na nako siya hilabti. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Carling, dinining tulumanon. What's the style? Perting pasalamat nga wa na hilabti style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.